Hello mga langga! For today's video day mga langga no kay nang hinlo ta sa guest room. So samtang nang hinlo ko dira mga langga na lang ko i-share gamay no kay nabantayan lang pud ni nako ba amot og nabantayan ba pud na ninyo pero sa ako lang nabantayan no kay kasagaran itong mga supporter ba or mga followers kay kanang dili na to mga kaila ug solid kay silang mga mo suporta nato bitaw pero na atong mga kaila po dili pud kayo mang suporta nato napay uban nga wala gyud dili gyud man agad so bisan pa man tuod nga walay ka ng pagsuporta nila magpadayon lang gihapon ta as long nga malipayon ta sa atong mga ginabuhat sa adlaw-adlaw ug wala tay gitumban nga mga tawo. Kani po datong pag video-video no so silbing ato ra pod ning gihimong therapy bitaw ilabi na namo nga naa mi sa layo. So malipayon ra gihapon mi nagbuhat-buhat sa among mga pag video-video pag bisag unsa among ginabuhat. So makalingaw ra man gud siya kay every time nga mag-post tag mga video, pictures or bisag unsa niya. Kana bitaw naay mga comment malingaw gyud ta kaayo magbasa-basa basa kana bitong oras sa atong tigpahuway. So at least nawa jud makawala gyud siya homesick mga langga at least naay makatabang nato di ba malingaw ra ta sa atong ginabuhat. So di lang kay kanang tungod kay nay mga earnings dili ra tungod ana dako jud siyang tabang namo nga kanang mga OFW kay gihimo naman siyang kalingawan sa panahon nga kanang tingpahuway na o di ba dako kayong tabang ni namo kay diri time mo ni among gigugulan sa mga panahon ug oras nga kanang libre bitaw mi. So mao ni mga langga ngay panahon nga kapuyon sad mi maghimog video so mga simple ra nga video among pagabuhaton sa pagkaon ra pagkuan so nga ra bitaw simple ra gud kaayo but at least na lang ta ika-update kay wa pud ta kay bao dalang paningpad man pud ning atoa. So basin di ay og swertihon ta pohon so at least di ba so enjoy ra gud nato at least kanang nalingaw ta sa itong ginabuhat o di ba sayawan ra na eh. Bitaw ingani ra ko mga langga basta laayon ko mag video-video ra gud ko bahala gaway magtan-aw nako bahala gaway kuan basta kay malingaw ra ko sa akong ginabuhat o life update di ba so ingana ra siya ka simple mga langga vacuum day ko mga langga vacuum man nato kay mao ra ba din kaingon nga nagtubag ni sa kanamo ba. Kay ingon siya wa ko na makuhinluid da nakakita siya sa ilang mata nga naginlo ko nga iyang anak may nagpugaw-pugaw so mao to namayo siya sorry nako di lagi magpatakas mao to mga langga ay bye bye na mga langga. Bye bye!